Naghagyo og mga pag-ampo o pagtabang alang sa mga nabiktima sa 6.9 nga Linog sa Northern Cebu. Ang nagunang magbalantay sa Diocese sa Ozamis nga matag usa ang Mahimong tag Kamot og Tiil Jesus sa pagtabang sa mga naigo sa mga Linog. Kagahapon na doon ay pastoral letter ang gipalanog sa Arsobispo sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD sa mga nagkani parokya sa Archdiocese sa Ozamis o sa Santos Gabisa ang ipahigayon diya sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa nagbayan sa Ozamis. Gihatagan ng pagtagad sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Ozamis nga ang pagtabang ilabi na sa mga nabiktima sa Linog dito sa Cebu. Kay kini nga paagi hiniusa nga tabang matunol ngadto sa mga Katawhan labi na sa ilang mga nanagunang panginhanglan. Kaya alang sa Arsobispo mas maayo nga kita ang mutabang kaysa kita ang mamahimong tabangonon. Og dili masayon duga pa sa Arsobispo na sinati nga Linog sa maong mga Katawhan sa Sugbo kay mismo siya na sinati manini maong Linog kaya tuwa magkini sa Sugbo sa dihang na itabo ang maong Linog uban sa mga pito pa ka mga kapalian tun kay mitambong man sila sa natutugora sa installation sa bagong Arsobispo sa Sugbo nga si Archbishop Abitoy. Busa alang sa Arsobispo nga dili lalim ang nasinati nga Linog ug daghan ang nawad-an sa kinabuhi gali ato sa mga Linog nga nahitabo dito sa Sugbo. Alamang kini sa rooftop sa hotel sa 23rd floor og nabatian nini ang lagurot sa mga kabilya sa hotel. Daw sa giuyog sila sa magkusog nga pagtayog og nagampo sila dito o dito sa pagkatulog na bati sa Arsobispo ang realidad sa kamatayon. Busa na bati sa Arsobispo nga dili lalim ang mga kaibtang labida sa mga sugbanon o bugat sa kasing-kasing dini maong paghitabo. Apan taliwala rini ang agyapon na paglaom o sa panahon nga ano na'y may tamo nga susama nini daw sa gipainom naman ang matag usa sa kahuyangon nga makita diya sa panagiusa. Yan sama sa mga tinudaan kaniadto nga nagpakiluoy kang Jesus nga dugangan ang ilang pagtuo. Duga pa sa nagunang magbalantay Archbishop Martin Humawad nga kining maong pangitamo magkatag og pamalandog nga sa mga gutlo sa kangit-ngit mosidlak ang kayag. Busa naghagyo kini sa katawhan sa Dios sa lokal nga simbahan sa Ozamis uban sa mga kaparihan nga mamahimong tang suga diha sa paglaom alang sa mga igsoon nga nabiktima sa Sugbo sa mga Linog og ipakita kanila ang gahom sa pagtuo nga gipuy-an o nga mapag-ampo nga may pundasyon apan dili lamang taman diha din ablihan na matag kasing-kasing ug mga kamot sa pagtabang di na matag piso matag hapol nga ihatag mamahimong kahayag sa kinabuhi alang sa maigsuon o nawadaan sa tanan o sa mga mupambit mamahimo nila itulol ngadto sila mga padre kora o ang hinuduman kanunay sa matag-usanga sa Jesus wala lamang nagtudlo sa pagtuo apan iya kinigipuy-an pinagi sa pagpakaon sa mga gigutom o paghupay sa mga nag-antos kay kini maong sakto o tukmang higayon nga mamahimong kamot og tiil na Jesus sa matag-usa o gimuon nga mapanayag ang pagtuo nga usa ka buhing lakang sa pagtabang nga maghiusa alang nini nga pinagi sa mga buhat makatag kanila o kahayag paglaom tungod sa mga pagsulay. Ano tibig may payag sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Humawa DD adul kini sa Santos Gabisa ang ipahigayon diya sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa nagbayan sa Ozamis. Sa mga panahon nga sama ni ini gipahinumduman kita sa atong kaugalingong kahuyang ug sa kusog nga atong makitaan sa panaghiusa ang mga tinun-an kaniadto nagpakiluoy kang Hesus dugangi ang among pagtuo o karon atong gisubli ang maong pag-ampo kining maong katalagman naghagit kanato sa pagpamalandong o pagpalawong aron atong makaplagan ang gamayng liso sa mustasa sa pagtuo sulod kanato sa mga gutlo sa kangit-ngit kinahanglan nga labing musidlak ang atong kahayag. Busa naghangyo ako kaninyo katawhan sa Dios o sa akong mga kaparian sa Ozamis nga mahimo unta kitang suga sa paglaom alang sa batong mga igsoon sa Sugbo ipakita nato kanila ang gahom sa pagtuo nga gipuy-an. Ang inyong mga pag-ampo mao ang pundasyon apan dili kita muhulong taman lamang dinha ablihan ta atong mga kasing-kasing o ang atong mga kamot sa pagtabang matag piso, matag lata sa pagkaon, matag habol nga imong ikahatag
nga mahimong kahayag sa kinabuhi alang sa usa ka igsuon nato nga nawad-an sa tanan. Ang inyong ipaambit palihog ihatag sa ang inyong tabang ngadto sa inyong padre kura. Pinumdumi si Jesus wala lamang nagtudlo bahin sa pagtuo, iya kining gipuy-an sa pagkinabuhi, gipakaon ang gigutom o gihupay ang nagantos. Karon mao ang saktong higayon nga mamahimo kitang kamot og tiil ni Jesus. Himuon nato nga magpadayag ang atong pagtuo. Himuon nato kini nga buhi sa atong mga lakang sa pagtabang. Maghiusa kita niini aron man lamang pinagi sa maong lakang madugangan ang nagkaawt nilang pagtuo o paglaom tungod sa maong pagsulay. Makita unta nato ang kadasig o paglaom sa atong Ginoo nga dili kita niya pasagdan og biyaan. Sa atong pag-ampo nga dugangan ang atong pagtuo, dugangan usab nato ang atong katakos sa paghigugma, pagpaambit o pagtabang sa mga nagkalisod-lisod. Andam ka na ba sa pagtubag nining maong tawag? Akong isalig kaninyo ang tubag nining maong panawagan. Magpanalangin kaninyo sa kanunay ang atong Ginoo uban sa mga pag-ampog panalipod sa atong mahal nga Birhen Maria nga atong gitawag nga Birhen sa Kuta. Uban kaninyo sa kanunay inyong Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Ang tibig kamayin payag sa nagunang magbalantay sa Diocese of Osamis, Most Reverend Martin Sarmiento Mawa Didi nga nagdasig sa mga katawhan sa lokal nga simad sa Osamis nga Mahimong Kamot ug Tiil alang sa pagtabang sa mga nabiktima sa Linog dito sa Cebu. Alang sa DX din si Manisyo Kampana ang Radio Simad W. Manuel Aron Kinyo Cheer Danak sa Napayad.